Nga nagsunod kanunay sa itong programa o ang Diyos mga panalangin kaninyo. Kung palandungon ning akong kalag, may kalipay sa kasing-kasing, mahinang punon sa pagpadayag. Uamahan, ikaw ang tanan, ang sinugdanan ug ang katapusan. Ang tanang tao imong gihimo sa larawan o panagway mo. Sayaw mo lukso ta sa lumbang nga gisal mo. Fantasya nga magpasan sa atong mga dala. Sa insaad, kung palandungon ning akong kalag, may kalipay sa kasing-kasing, mahinang punon sa pagpadayag. Uamahan, ikaw ang tanan, ang sinugdanan ug ang katapusan. Ang tanang tawag imong gihimo sa larawan o panagway mo. Sayaw mo lukso ta sa lumbang nga gisal mo data, nga may kusog sama sa agila. Dili ta magkaluya kay katabang tasya, nga magpasan sa atong mga dala. Sayaw mo lukso ta sa lumbang nga gisal mo data, nga may kusog sama sa agila. Dili ta magkaluya kay katabang. Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang buktong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong ukana. Apan ayaw kabalaka, ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himoa siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon, ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Tandang butang may katapusan.
Mayong gabi, mayong pagpaminaw. Welcome na usab sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios nga paday nagpanalangin og paday naghatag kanato og kusog og kadaugan og kalampusan sa ato ang pakig-uban sa programang ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios nga paday nagpanalangin kanatong tanan og ato ning ablihan mga kaigsunan diha sa pag-ampo ug pagpasalamat sa pagkamaayo sa atong buhing Dios. Magampo ta. Amahan na mga Dios sa mga kagagahom niya na usab kami amahan aron sa paminaw kanimo sa pagpatalinghog sa imo mga pulong pagkat-on sa mga mensahe nga gikinahanglan namong masabtan sa among pagpuyos kalibutan amo kining magamit. Salamat o Dios nga imo kaming tabangan o banan ug imo kaming itagag kadaugan o kalampusan sa tanan nga mga buluhaton nga among nahuman ining adlaw. Kami o Dios nagpasalamat kanimo tungod na sa imong pag-uban o paghatag kanamo kusog. Imong gihatag kanamo o Dios ang tanan nga mga gikinahanglan nga among gipangayo kanimo wala gayud nimo ihikam. Busa dawata o Dios ang among pagpasalamat kanimo. Dawata o Dios ang among mga pagdaig pagpasidong sa imong ngalan. Dalaygon ka nga Dios among gialagaran ining taknaa ikaw o Dios. Magapanalangin na usab sa ako mga kaigsunan. We declare blessing sa tanan nga ako mga kaigsunan nga nagsunod din imong programa sa pangalan ni Jesus. Amen. O amen. Nga ako daon sa trono mo, ang pulong mo. So padayon na to nga gimonitor o sa ako ang gi-adjust mga kaigsunan ang ako to ang live tungod kay medyo dili kayo siya kanang dili siya kayo wala kay siya masit up pagyod og tarong niya ako ni siyang tan-awon kung unsay pagyoy gikinahanglan para mas manindot pagyod ang ato ang kanang gawas sa ato ang live no. Labaw sa tanang butang ang pulong mo gamhanan. So mayong gabi may pagiguban sa tanan nato mga kaigsunan nga naa karon sa nagkalaing mga lugar o labi na sa nagkalain nga mga dapit ang Dios paday magpanalangin labi na sa ato mga kaigsunan nga nagsunod sa ato ang mga FM station nga nag-hook up niining maong programa. I declare blessing sa matag usa sa pangalan ni Jesus. Gabayan pa ang Biblia kumplito na nga akong buhing giya. Ang pulong mo kahayag ko, sa pulong mo nalingon ko, sa pulong mo nabago kinabuhi ko. Hey. Ako ang gisulayag transfer mga kaigsunan kay para kung unsa gyoy adjustment ani. Ako rang gitrayan mga kaigsunan kung unsa gyoy adjustment. Sa pagkakaroon ako pang gi-adjust usa niya mo padayon rata. Nabago ko ang pulong mo kinabuhi ko. Wala ka na ba kanimo Isus? Okay no, padayon ta sa ato ang programa. Murag okay naman siguro.
Kay samtang naminaw ko gaganina mga kaigsunan sa to ang live mura man og kanang kahinomdom ko ana bitawng murag na maligyag isda. Unya nga to man kong gigamit nga mauno bag-o ni siya unya kinahanglan pa natong i-adjust. Kinahanglan pag yung adjust. So kay lahi na po ni siya nga sit up mga kaigsunan mo na nga kinahanglan siyang i-adjust pag yun, no? Bisan kalibutan. So mayong gabi mapakig-uban sa tong mga kaigsunan nga nagasunod na sa tong programa ug ako nagtuo nga naka-share na ang tanan, naka-share na sa atong programa nga tos inyong mga kailag higala aron makadungog na usab sila sa mga pulo nga ato karong hisgutan. Ang saan mo Mayong buntag, mayong pakiguban, ilabi na sa atong mga kaigsunan nga nanukad diha sa Sitio Tubod. Atong mga kaigsunan diha sa Sitio Tubod, mayong gabi pakiguban ang Dios padayon magpanalangin og ilabi na diha sa atong igsuon diha sa Sitio Malaigang, atong mga kaigsunan diha sa Ampak og diha sa Sitio Linaw og siyempre diri sa ato ang mga kaigsunan sa Sitio Kalugtugan. Maayong gabi ang Dios magpanalangin. Mayong gabi mapakiguban ilabi na sa ato mga kaigsunan ni New Edgar Sumampong. Kumusta kuno pastor ingon si Tatay Sinoy. Salamat kay sa inyong pangumusta. O kumusta mo diha? Kami dire okay ra gyud. Medyo sa ako ang hunahuna kaganina dili lang ko mag-live kay medyo murag nataas-taas na kog trabaho kaganina ang atong simbahan. Og salamat ko sa kusog sa gihatag sa Ginoo kay makaingon ko nga first time ko nga nakahuman og duha ka sako nga skim coat. Kanya dili biya gyud na kanang sayon hutdon ng duha ka bag nga skim coat. Unya salamat sa Ginoo nga karong adlaw nakahuman ko og usa duha ka sakong skim coat. Muna salamat sa Ginoo sa iyang kusog, iyang gihatag og ni anaw sabtan nag-uban sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Og atong tagaan og pagtagad ang ubang mga message no diri sa atong programa. Og maayo nga pakiguban, maayo nga pagpaminaw ni Rivera og ni Jingjing Tardelio, si GPC Santiago. Good evening Pastor, request kog song Gaksa. Salamat Pastor Gideon o God bless kaninyong tanan. Okay, ako ni nga tagaan og pagtagad ang imuhang gi-request diri nga awit makalangit Gaksa. Ato ni nga tagaan og panahon sa atong panag-uban ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios magpanalangin kanimo. Nini maong awit Gaksa. Salamat sa Ginoo mga kaigsunan, murag okay na gyud ang ato ang sit up dire, pero ako pag yun nga kanang i-balance bigyod og maayo para mas mulutaw gyud siya. Kay nausob gyud ni siya nga atong setting tungod kay lahi na pod nga sound card ang atong gigamit, pero mauno gyapon siya. Mayong gabi may pagig-uban ni sige ato ni nga tagaan og pagtagad no. Si Kylie Jan, maayong gabi Pastor Gideon Candelario, maayong gabi sab ninyo diha. Og maayong nga pakig-uban ni Duna Dakyado Tabuada, maayong nga pakig-uban ni Gigi Mes. Kumusta mo diha? Og maayong nga pakig-uban ni Clisty Pargan Rivas Rivolin. Good evening Pastor og sa imong pamilya, labi na sa tanang viewers, and God bless kanatong tanan. Mayong gabi may pagiguban ni Nancy Salcido og ni Tisoy Ambungan. Maayong gabi si Joey Ipabol Vlog,
Mayong gabi Pastor Gideon og sa tanang naminaw sa pulong sa Ginoo from Uson Masbate, hallelujah, of the Nazareth. Mayong gabi ni Jingjing Tordelio, Jonalisa Castrodes. Mayong gabi ni Bing Dandan, si Rins B. Ayuban. Mayong gabi, may pagpaminaw. Mayong gabi Pastor og sa imong pamilya og sa tanan nga nagsunod sa imuhang tulumanon. Og mayong gabi sa akong asawa ug anak diha sa Tabok Hindang Liti, gikan diri sa Silang Cavite. Mayong gabi may pakiguban, ilabi na sa ato mga kaigsunan no. Mayong gabi may pakiguban ni Sister Elena Alis na Kuamag. Hello Pastor, maayong gabi kanimo. Kumusta mo diha Pastor uban sa imong pamilya? Naglinog na po diha sa Cebu. Ang tinuod mo ra og niabot na og 200 niabot nag 280 na siguro kay kaganinang buntag niabot naman tog 300 at 270 ka linog o pag-uyog diri sa Cebu. Amo na nga daghan na gyud walay huno nga pag-uyog labi na gyud dito dapit sa North Cebu. Kapadayon natong iampo ato ang mga kaigsunan dito ug ang tanang mga tao mobalik na gyud diha sa Ginoo. Mao nay pinakaimportante mga kaigsunan nga ang ato mga kaigsunan makabalik diha sa tinuod nga pagpangalagad samtang doon na pay panahon. Mayong gabi may pakiguban ni Glory Donaire Fortuna. Maayong gabi Pastor Gideon og sa tanan request awit makalangit wa ko nimo buhi. Salamat Pastor. Way sa payan og ako ning andamon ang imong gi-request nga wa ko nimo buhi. Mayong pagiguban, mayong pagpaminaw ni Imperatres Dayal Limas. Mayong pagiguban ni MG Vlog from Saudi. Mayong pagiguban ni Merlin Digal. Si Arlene Namoko Aligado. Matod pa maayong gabi Pastor Dalaygon ang atong buhi nga Dios. Salamat sa ihang mga pulong diin makapaminaw na sadmi sa watching live here in Seattle Negros Oriental. Request kog song Makalangit Pastor, Goodness of God Bisaya. Tayong Pastor and God bless. Dalaygon ang Dios magapanalangin sa atong mga kaigsunan diha sa Seattle Negros Oriental. Good morning, good evening kaninyong tanan. Ang Dios magpanalangin. Awit makalangit wa ko nimo buhi diri lang sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Mayong pakiguban, mayong pagpaminaw ni Esther Pasa. Request awit makalangit duolon ko ikaw. Mayong gabi may pakiguban ninyong diha tanan. Mayong gabi mayong pagpag-iguban ni Mustaman mo diha Pastor, layo ra mo linog amping mo. Ma-feel na mo diri ang upag-uyog diri sa Cebu, diri sa South, pero dili gyud kaayo pareho sa gikusgon didto sa North. Naamamis pinakatumoy pod sa South Cebu. Si Freddy Aquino Tanyo, mayong gabi Pastor Dalaygon ang Ginoo sa imong kinabuhi. Naniid ko sa social media Pastor, daghan na jud kaayo akong makita nga nagwali nga layo na jud kaayo sa Biblia. Ug salamat sa imuhang mga pagpahinomdom og pagtudlo mahitungod sa Biblia. Excited ko sunod natong klase sa sunod Domingo sa paghimog wali og outline. God bless Pastor. Salamat kayo sa Ginoo sa iyang pag-atiman kanato og kanimo og kanatong tanan no. Nga dili kita masalaag sa iyang mga saad kanunay ta niyang gihiyahan aron sa ingon ang saad mao'y atong ang saad sa Dios mao'y atong mapadulngan. Unya salamat kay sa Ginoo sa imong kinabuhi Brother Freddy. Ako nagtuo nga sa tanan nimo makatunan imo gyuning magamit. O bless pod ko kayo sa ato ang mga kauban no, sa ato ang training tungod kay
makita nako nga seryoso gyud. Og salamat ko sa Ginoo nga daghan kaayo ang ni Join. Mura og kung mo ko ang gyud tanan no, mo present gyud tanan, mo abot og 30 kapin. Pero lipay na gyud kaayo ko kay ang ato ang matag klase nato daghan gyud o niya seryoso kaayo. Og mabati nako ang inyong pagkaseryoso. Mabati usab nako nga ang Dios padayon nga nagtudlo og nagiya sa atong matag kinabuhi. Mayong gabi may pakig-uban ni Kylie Jan. Og salamat kayo sa imong pag-share sa ato nga programa. Si Mimi Dalio matud pa, good evening Pastor, request kog song Lahutay. Salamat, God bless. Maayong gabi may pagpagiguban ni Rifat. Maayong gabi Pastor, live na ka diri sa 96.7 Shine FM Upper Lambog Badjan. Shout out sa ako ang mga kauban sa PC Faal Association og dako kayo og pasalamat sa buhi nga Dios kay bisan pa man sa mga pagsulay pero nagmalampuson ang among first year anniversary. Salamat kaayo, no? Salamat kay sa Ginoo sa kalampusang kadaogan sa inyong anniversary. Mayong gabi may pagpaminaw ni Noel Cesar. Good evening Pastor, request ko anak balik na. Maayong nga pakiguban, maayong nga pagpaminaw ni Andrea Villanueva. Maayong gabi Pastor, salamat sa makanunayon nimong pag-share sa pulong sa Ginoo. Ako yung ipasalamatan ng Ginoo mga kaigsunan kay medyo kaganina pag naog nako sa hagdan kay sakasaka man ko atong naay akong gigama nga tungtunganan nako mga kaigsunan. Pag human ako og hipos sa ako ang mga gamit, murag medyo nanganglay og murag ikapoy gyud ang akong lawas. Unya namalandong ko dinhi mga kaigsunan kay diri ra man gyud ko mamalandong. Unya giingnan ako ng asawa nga dili raw sa ako mag-live. Unya human ako panyapon mga kaigsunan, mura mo kog kalaibon. Murag naasa ako ang kasing-kasing mga kaigsunan ang pakiguban kaninyo. Aron paghatod mga kaigsunan sa mga pulong nga ato karong pagkahisgutan. Og maayong gabi may pagpaminaw no ni Merlin Garganera. Maayong gabi may pagpaminaw. Ako sa nga pangitaon mga kaigsunan ang gi-request diri nga awit makalangit, Goodness of God Bisaya. Sige ako aning pangitaon diri Bisaya no. Sige. Goodness of God o niya Bisaya. Sige diara ako ning Tagalog pagtagad. Mayo nga pakiguban ni Pamela Katalan Dinoyo. Hello Pastor, mayong gabi sa tanan. Mayong gabi ninyo diha aday Pamela og ni Gaw Albert og ni paring Joel day Kura diha. Mayong gabi may pagpaminaw og maayo nga pakiguban. Maayo nga pagpaminaw ni Sister Susana Pablio. Maayong gabi Pastor Gideon, Pastor Russell og sa tanan. Reply na lang ko Pastor kay nagapangilat, naglakaw ko paingon pa uli. Pwede rag inig ka uli nimo inig abot, pwede rag yun nga imo nang sundon. Maayong gabi nimo diha Sister Susana. Si Joseph Noble Baidal. Maayong gabi Pastor watching from Minglanilla, Cebu. Pastor, maayo nga pakiguban na request langit makalangit Kristohanon magpakabana. Sige. Maayo nga pagpaminaw ni Marites Estraloso. Maayong pagpaminaw ni Dalia Bartolome from Butuan og si Marites Estraloso from Cebu. Kumusta man mo diha Pastor? Dili ra kusog diha ang linog. Gikan ni Brother Rifat. Atong unag yung linog kusog yun kay mura man yun og kanang nintingog yun ang sin nakamata man yun ko ato. Unya mura kog na emuli na alimukawan kay naghugno man yun ang sin. Pero kagabi nailinog kagabi murag wa na gyud ko kamatikod nga naay pag-uyog ang among balay. Okay ra kayo ang Dios nagauban nagapanalipod.
Si Marlene Gabol, maayong pagpaminaw o maayong gabi. O Sister Vivian, kumusta mo diha Sister Vivian? O song request song magpadayon. Okay, ato sa ning tagaan og pagtagad ang ubang mga awit makalangit, ako rang andamon diri sa atong panaguban. Okay, awiton ko ang pagkamaayo mo. Awit pagkalangit nga to tagaan og pagtagad pagyod sa ato nga panaguban. Duulon ko ikaw. Diri lang sa ato nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Duulon ko ikaw. Kitayog mo ang kalibutan, pasidaan sa mga katawan, nagdagsang ang pagkadautan. Wala na sila nagsangpit sa imong ngalan. Ginoo nga labing gamhanan, maghari ka sa among dughan, pasayloa kami sa among kasaypanan. Duolon ko ikaw, Ginoo, musalig og mutuo kanimo, ikaw lang, Ginoo. Simbahon ko ikaw kanunay, dayon og awitan, ikaw og ikaw lang, Ginoo. Kitayog mo ang kalibutan, pasidaan sa mga katawhan, nagdagsang ang pagkadautan. Wala na sila nagsangpit sa imong ngalan. Ginoo nga labing gamhanan,
So nindot kayo ang awit mga kaigsunan nga duolon ko ikaw. Kinahanglan mo to og mosalig ta. Ang tao nga mosalig mga kaigsunan katugyod nga tao nga mingtuo. Og ang tao nga mingtuo kato nga dunay nasabtan. Kay kung unsaon man nato pagkasiguro nga daan tay pagtuo kung wa tay nasabtan sa mga pamaagi o mga mensahe nga gibilin sa balahang kasulatan. So dalaygon ang Dios mga kaigsunan, salamat kay sa Ginoo sa iyaha nga pag-atiman o pag-amuma kanato nga samtang sa atong pagpuyos kalibutan wala gayod ta niya pasagdahi. Kanunay ta niyang gipahinumduman og padayon niyang gipukaw ang iya makatawhan aron sa samtang may panahon pa ato siyang maalagaran. Nindot kayo mga kaigsunan ang gipakita sa mensahe sa Dios pinaagi ni Propeta Isaias mga kaigsunan. Alang ni adto nga mosalig mga kaigsunan matod pa dili gayud maluya. Dili kabsan og kusog. Daw sama sila sa agila nga manglupad og managan manglakaw nga dili maluya ni kapuyan. Importante gyud musalig gyud tas Ginoo. Mayo nga pakiguban, mayong pagpaminaw ni Sister Teresa. Good evening pastor og sa tanan nagsunod ni inimong programa labi na gyud sa imuhang pamilya. Mayong gabi ni Sister Jennifer Cabasag Cabrera ug mayong pakiguban ni Josea Noel Tudlas. Mayong gabi ni mo diha Pastor John Relki Tudlas. Mayong gabi, mayong pagpaminaw og ihalad ko Hesus. Sige, ako rin nga screenshot o sa pastor. Ako saning ipasunod ang gi-request. Sunod ani anak balik na niya Kristohanon pagpakabana. Mayong gabi may pakiguban ni Rads. Mayong gabi ni Wing Joariza. Mayong pagpaminaw ni Pastor Carmen Mahilom og Sister Elina Quamag. Salamat sa Ginoo. Okay, awit makalangit anak balik na. Ato ning Tagalog pagtagad sa atong panag-uban. Uni andamo na usab nako og ubang mga awit makalangit nga gi-request po diri Kristohanon pagpakabana. Anak balik na ning mga butong ko, kay gusto ko gakson ka. Kulang pa ba ang akong gugma? Ipakita ko dito sa cross. Anak balik na ning mga bukton ko, ayaw na pagduha-duha. Importante gyud mga kaigsunan dili gyud ta magduha-duha. No? Mayong gabi may pagpaminaw. Matod pa salamat sa Ginoo pastor sa ihang pagpanalipod sa inyong kinabuhi uban sa tibok nga nimong pamilya ug sa tanan nga mga kaigsunan diha pastor. Wala gyud kitay laing saligan kundi ang Dios lamang nga buhi ug gamahanan kay ang Dios maoy tag-iya sa tanan nga mga kinabuhi. Saligan lang gyud nato kanunay ang mga saad sa Dios kanato nga ilikay kita diha niya sa tanan nga mga katalagman o magpabilin lagyod kita nga magpapailubon. Importante gyud na. Sister Kilisti Pargan Rivas Rivolin, matag adlaw request awit makalangit. Anak balik na ning mga mayong gabi mapakiguban ni atin si Lote. Mayong pakiguban ni Brother Jose. Mayong gabi ni mo diha Brother Jose Paran.
Si Risa Hogoder, maayong gabi pastor ug sa tanang viewers, salamat nakapaminaw na sab kami uban sa akong pamilya. Maayong pagpaminaw ni Gigi Miss, tawag sa pagkabalaan o request o awit makalangit, no? Salamat kay inyo nga pakig-uban. Og oras ato nga programa alas 7 naman, alas 7:51 naman ato nang hinahinayan og hinahinayan nato og paghisgot ang pulong sa ato karon nga panag-uban. Mahitungod nis mga propeta, mga kaigsunan nga sa atong panahon karon nagkadaghan na gyud. Pertinan daghan na ang mga propeta, mga kaigsunan sa atong panahon karon. So ang pangutana, ang mga propeta karon angay bang saligan? Asa nimo gihatag ang imong pagsalig? Asa ba nato ihatag ang atong pagsalig? Kay daghan kayo mga Kristohanon, mga kaigsunan nga daghan nga mga nagpakapropeta o nagpapropisi kanang i-share dayon pod sa mga Kristohanon, labi na kung matungon-tungon ang ilang mga propisi. Unya i-share dayon mga kaigsunan. Murag kumbaga kung ato manggong i-share mga kaigsunan, mura og kanang mingtuon na ta. Unya murag nisalig na ta nga, oy, kinahanglan tang mag-andam. So muni ato rong hatagan og pagtagad kung unsaon gyud nato pag-ila sa tinuod nga propeta. Kay ang mga dili tinuod nga propeta, mga kaigsunan, kung imong lantawon, musakay-sakay gyud na siya sa mga mensahe sa Dios. Ang propeta, mga kaigsunan, kung imong lantawon gyud sa unang panahon, magsulti ni sila sa mga butang nga wala pa mahitabo karon, nga mga panghitabo pa nga sa unahan. Pero kung imong lantawon ang tinuod nga propeta nga gikan sa Dios, tanan nilang mga propesiya dili gyud mapakyas. Pero kung naay mga propeta nga muingon ta nga ang ilahang mga propesiya murag napulo ka propesi, duhay matuman or kaha bisag 7 mo'y matuman, dili pagyapon na siya maoy gitudlo sa Biblia nga tinuod siyang propeta. Kay ang tinuod nga propeta nga gikan sa Dios, dili gyud masayop ang iyang mga propesi. Unya kung naaroy mga nagpropesiya, mga kaigsunan, nagpanagna nga maoning bulana, maoning tuiga, unya mahitabo sad, murag matunong-tunong bitaw. Unya i-share dayon sa mga Kristohanon. Apil ka og mahimo kang kabahin sa pagsabwag sa lain pa unyang bakak, tungod kay labi na kon sa imuhang pag-share, daghan kayo mga tao sad nga mo follow ana, unya daghan pong mga tao nga mutan-aw sa iyang page o sa iyang Facebook account. Unya daghan kayo mga gipropesi diha nga pananglitan na ay mga eroplanong mahagbong, na ay mga unya dili di ay matuman ang uban. Daghan kayo mga igsuon nga bantayanan sa katapusang mga adlaw. Dili angay magkumpiyansa ang tao nga musud og langit. Wala nay lain nga gihisgutan, ako, ikaw, kita. Nangandoy man gyud tang mosulod og langit. Kinahanglan dili gyud ta magkumpiyansa. Sa atong sitwasyon karon, pertinang dalia nga ipakatap ang sayop. Mahitungod sa kana bitawng pagpangayo, paghimog mga milagro,
Dali kayo nang i-share. Unya daghan kayo mga vlogger karon mga kaigsunan nga nagpakatap og dili mao og dili tinuod nga impormasyon. Para ra gyud mudaghan ang ilahang kana bitang follower para matagaan sila og pagtagad ni Mita. Ang uban bisan kon grabe kakuyaw na wagtang ang kakulba para ra gyud makablog. Diin atong makita sad nga murag matrending gyud, ma-viral mga kaigsunan tungod kay i-share mapud sa uban. Nga nawagtang ang kakuyaw o kakulba sa mayaging linog sa Davao para ra gyud siya makahimog content. Unya daghan kayong musakay sa mga mulumilagro nga nasinatian sad sa uban. Nya daghan mga Kristohanon nga nag-share pod mahitungod sa mga nagpakapropeta. Labi na kon ang ilahang giprapise murag natunong sad sa panghitabo. Pero bantayanan kayo ni nga kon ang tanan nilang propesiya kung moingon ta nga napulo ka propesi nila, bisag moingon ta nga majority daghan ang natuman, pero doon na gani sayop ang ilang propesiya, ang Biblia nagsugilon kana nga propetaha dili na gikan sa Dios. Kay ang tinuod nga propeta nga gikan sa Dios dili na masayop. Dili masayop ang propeta nga gikan sa Dios. Kay ang nagkigsulti ana sa tao ang Holy Spirit. Mao na nga bantayanan kaayo mga kaigsunan sa katapusang mga adlaw. Daghan kaayo mga nagpakapropeta sa gitawag og modern time sa atong panahon karon. Unya dili na to ikalimod si Ellen G. White ilahang deklara nga propeta. Unya usas mga nahibal-an nato pod nga diin buhi pa si Apollo Kibuloy nga maoy founder sa Kingdom of Jesus Christ. Gani dili lang kay basta-basta nga niangkon siyang propeta, iyag yung giangkon nga appointed son of God. Unya daghan kay siyang mga propesiya. Puno og mga propesiya. Ang problema kay daghan kay po siya mga kontrobersiya, mga legal nga mga kaso batok kaniya. Labaw na pod sa iyang giatubang ron mahitungod sa kaso nga kanang nahibaw-an sa kadaghanan. Mao na nga naapoy mga bag-ong tubo nga mga nagpakapropeta. Nya matunong-tunong pod ang ilahang mga panagna. Pero ang giingon sa Biblia, kon ang usa ka propeta magsulti siya sa mga panghitabo sa unahon unya matunong, pero doon na pagani say mga pagpanagna nga wa gyud mahitabo, dili na siya sugo sa Dios nga propeta. Timan ini, ang tinuod nga propeta mga kaigsunan nga gipaila sa Dios diha sa balang kasulatan, dili na masayop. Nganuman, tungod kay ang nakigsulti sa mga tao, gigamit ra siya ang nakigsulti gyud sa mga tao ang balaang espiritu. Dili masayop ang balaang espiritu sa mga gipamulong sa mga panghitabo sa unahan. Unya, kung ikaw karon Kristohanon na ay nagpakapropeta diha, unya ang uban murag ipugos na lang yun nila ang ilang kaugalingon nga propeta lagi ko kaysa ilahang Facebook account o sa ilahang page mga kaigsunan ilahag yung i-review, ilahag yung i-post nila nga
di ba, insakto lagi akong giprophecy nga maglinog yun. Unya, natural nga linog, unya ang gingon, daghan nga mga malumpag nga mga building. Karon nga mga ikaduha nga linog diri sa Cebu o kanang dako-dako nga linog kagabi. Muna nga naapoy prophecy nga dunay mahagbang eroplano. Doon na po'y mga propesya nga kaniadto mga kaigsunan nga mauning tuiga. Nahuman na lang ng tuiga, wa may natuman. So unsa may gipadayag o gitudlo sa Biblia. Kung naay propita unya managna, bisan pa og kanang matunong ang iyang pagpanagna, apan kung duna say mga pagpanagna nga wa gyud mahitabo, dili na siya propeta nga gikan sa Dios. Karon, kung dili siya propeta nga gikan sa Dios, unya imo siyang gi-share. Miabag kag bakak. Imuhang gitabangan ang bakak nga makaylap ang dili mao nga mensahero nga gikan sa Ginoo. Muna nga atong klarohon og ilailahon kung unsaon nato pag ila ang propeta nga gikan sa Dios. Ang Biblia mga kigsunan gisulatan kini sa mga mensahe sa Dios nga maoy motimon, mogiya, motudlo, mopasidaan, mogiya nato kung unsaon nato pag ila sa mga propeta nga gikan gyud sa Dios. Diha sa libro sa Deuteronomio, kapitulo 18, atong makit-an diha sa 21 hangtod 22. Ingon din kinsa katong dili mamati sa mensahe nga akong ipasangyaw kanila. Okay. Silutan ko gayod. Apan kon ang maong propeta magsultig mensahe nga wala ko ipasulti kaniya, ug unya magpatuo nga gisugo siya ug magsulti sa ngalan sa ubang Dios, kinahanglan siyang patyon. So dun, sa panahon sa Deuteronomio mga kaigsunan, naay mga mensahe diha nga magtudlo ug magiya kanato nga kung dunay mga propeta magsulti nga wala ipasulti kaniya o niya gisulti, mga igsuon, dili siya gisugo sa Dios. Mao na nga bantayanan kaayo mga kaigsunan sa atong panahon kung daay mga propeta nga managna o niya dili matuman, buot ipasabot, wala siya nagdala sa mensahe nga gikan sa Dios. Unya ingon ang mensahe sa Dios sa panahon sa balaod, ingon dinhi nga kinahanglan siyang patyon. Mao ni nga mga propeta mga kaigsunan nga gipaila dinhi sa mao nga libro sa Deuteronomio kapitulo 18. Unya ato ni siya nga basahon mga kaigsunan gikan sa 14 hangtod gyud ni sa 22 aron atong matagaan og pagtagad. Nagsaad ang Dios og nagsaad ang Dios sa pagpadalag propeta. Mao ni ang ihang konteksto ug uluhan. Atong basahon ang 14, nya kuyogi ko sa pagbasa niini. Ako kamong gidasig gihangyo sa pag-abli sa inyong Biblia para ato ning mapamalandongan pagayo. Kuyogi og dungani ko sa pagbasa. Deuteronomio kapitulo 18, versikulo 14 hangtod sa 22. Ingon dinhi, ang maong mga nasod nga inyong ilugan sa ilang yuta bidangop sa mga manalagna.
mananag-an og mga salamangkero. Apan ang Ginoo nga inyong Dios dili motugot nga buhaton ninyo kini. Kanang pagdangop sa mga manalagna. Ang Ginoo nga inyong Dios magpadala og propeta sama kanako gikan kaninyo og kinahanglan mutahod kamo kaniya. Ang Ginoo nga inyong Dios magpadala og propeta sama kanako gikan kaninyo og kinahanglan mutahod kamo kaniya. So gikan kaninyo. Dili gikan sa lain nga mga tribo. 16. Gihatag siya sa Ginoo kaninyo ingon nga tubag sa inyohang gihangyo sa dihang nagtigom kamo dito sa bukid sa Sinai. Og miingon kamo, ayaw na kami pabatia sa tingog sa Ginoo nga among Dios o pakitaa sa makalilisa nga kalayo aron dili kami mga matay. Ni adtong higayuna, giingnan ako sa Ginoo nga husto ang inyohang giingon, busa miingon siya. Magpili akog propeta nga ilarang kadugo sama kanimo. Moses, ihatag ko kaniya ang akong mensahe og isulti niya ang bisan unsa nga akong isugo kaniya. Kinsa katong dili mamati sa mensahe nga akong ipasangyaw kaniya, silutan gayod. Apan, kung ang maong propeta magsultig mensahe nga wala ko ipasulti kaniya, ug unya magpatuo nga gisugo ko siya, o magsulti sa ngalan sa ubang Dios, kinahanglan patyon siya. Apan tingali mangutana kamo unsaon man namo pag-ila nga dili gikan sa Ginoo ang maong mensahe. 22. Kung moangkon ang usa ka propeta nga gisugo siya sa Ginoo sa pagsulti sa usa ka mensahe ug unya wala kini matuman, kana nagpamatuod nga wala siya sugua sa Ginoo. Nagsulti siya sa iyang kaugalingong otoridad, busa ayaw kamo kahadlok kaniya. Sa dinhi nagsugod mga kaigsunan ang pagkaumol o pagkahimugso sa pagpadalag mga mensahe sa Dios ngadto sa mga propeta tungod sa mga hangyo sa mga tao didto pa sa bukid sa Sinai. Nga niingon ang mga tao nga kanang ayaw lang pasultiha ang Ginoo kay mga matay mi. Ang mensahe nga gikan sa Dios kinahanglan ang tao ra iyang pasultihon. Mao nay gihangyo sa mga tao. Unya dunay balaod og patakaran ang Dios nga kon ang usa ka propeta magsulti sa mga mensahe sa Dios, kinahanglan motuo og mosunod gyud ang mga tao. Unya kung dili gani mosunod ang mga tao, dunay ipabuhat ang Dios. Nga mato dinhi mga kaigsunan, kung dili ako ni siya nga tan-awon diri sa katong dili mamati sa mensahe sa bersikulo 19, kinsa katong dili mamati sa mensahe nga akong ipasangyaw kaniya, silutan ko gayod. Unya ang mga tao nangutana, unsaon man namo pag-ila sa propeta nga imong yung gipadala. Bersikulo 22 niingon dinhi, kung moangkon ang usa ka propeta nga gisugo siya sa Ginoo, kung moangkon, bantayanan kay ni siya mga kaigsunan sa atong panahon karon. Kung moangkon ang usa ka propeta nga gisugo sa Ginoo sa pagsulti sa usa ka mensahe, og unya wala kini matuman, kana nagpamatuod nga wala siya sugua sa Ginoo, nagsulti siya sa iyang kaugalingon lamang. So diha giklaro mga kaigsunan, kon ang usa karon ka propeta nga ato ang nahikaplagan diha sa social media, nagpropesi diha sa ato ang nasod nga Pilipinas, unya daghan kaayo mga propesiya nga iyahang
gikana bitawng giwali sa mga tao through social media, niya wala mahitabo. Dili na siya propeta nga gikan sa Ginoo. Unya bantayanan ra ba kayo ron mga kaigsunan nga mga nagpakapropeta kang pagkadaghana silag mga prophecy. Daghang kay na silag mga pagpanagna na. Ang propeta kaniadto mga kaigsunan, talagsa kay na silang manulti. Talagsa kay na silang manulti. Pero karon mga kaigsunan, daghana karong mga propeta, pagkadaghana na pud silang gipropesiya. Para na lang gyud nga maigo gyud tong ilang gipropesiya. Nya kung maigo gani ang ilang propesiya, murag mahimo to nila nga komersyal para maingganyo ang mga tao tinuod gyud ning propetaha. Kay natungnong ang ihang propesiya. Nya daghan ra ba kayo ron nagpropesy sa iyang kaugalingon nga na ato'y nagapropeta mga kaigsunan nga mudaog lagi siya. Nagpapili siya sa usa sa mga kanang gobyerno. Nagpapili siya ni sud sa politika. Nya miingon siya, gi-interview siya nga nya ikaw kanang makadaog gyud tingali ka. Kay katulad ba si Brother Eddie Villanueva, wala ra ba gyud to ka kuan? Wala ra ba gyud to ka kadaog gyud taon. Ang tubag niya, natural nga dili kadaog si Brother Eddie Villanueva, kay dili brother man to, di man to propeta. Ako kay propeta man ko. Ang problema kay wala man makadaog. Nya daghan kay ron mga tubo nga mga propeta karon. Naapoy mga propeta nga dili Pilipino. Unya ang nag-share sa iyang video mga Pilipino. Ang giingon diha nga kung magpadala kog propeta gikan ra ninyo. Dili ko magkuhag mga propeta nga dili gikan ninyo. Ingon ang Dios. Usa sa mga bantayanan kayo, kitang mga Pilipino nga gihigugma sa Ginoo, kitang mga Pilipino nga giatiman sa Dios. Unya ang problema daghang kayong mga Kristohanon karon nga makadungog na lang gani sa mga propesiya sa mga uban nga murag matunong-tunong sa linog sa Oktubre, i-share dayos mga Pilipino. Wa gyud sila'y pagpamalandong kung kinisugo ba gyud si Ginoo. Basta kay lang nakashare sila. Basta kay mo ingon sila nga propeta ni kay kuan ni. Murag ang mga tao karon mga kaigsunan nagpangita kung kinsay tinuod. Murag mingtabang sa mga tao, murag searching sa mga tinuod nga mga propeta. Maunay akong nakita sa kinaiya sa kadaghanan. Unsa kaha sa imuhang pagkakristohanon? Basig usap ka nga may share sa mga propeta nga dili gani Pilipino, wa gani kakaila kung pamilyado ba na? Wala kakaila kung tarong ba na siya og pagdumalas iyang Pinoy-anan? Kinahanglan ang usa ka propeta mga kaigsunan, dili lang kay natunong ang ihang pagpanagda, kundili nakailag yun ka sa ihang kinabuhi. Mao na nga niingon ang Dios mga kaigsunan, klaro kay dinhi mga kaigsunan kus Ginoo muni bantayanan kaayo natong mga Kristohanon. Kinagahan kayo mga Kristohanon nga dali kay mailad. Makatunong lang ganig kausa kaduha. I-share na. Wa gay takabalo nga kanang tawhana. Dako kay nagproblema sa pamilya. O kahawa gani na say pag-atiman sa ihang nasod. Sa iyang isig katribo. Nya kitang mga Pilipino nga nahimong nangalagad sa Ginoo nga nagbasa pag yung Biblia. Grabing makashare perti nagyong ilara. Unsay giingon din he? Tanawa.
Unsay giingon dinhi mga kaigsunan sa Ginoo? Ang Ginoo nga inyong Dios magpadala og propeta sama kanako, ingon si Moses, sama kanako. Og propeta sama kanako gikan kaninyo, kinahanglan mo tahod kamo niya. Unang kabantay mo, si Moses Hebreo. Kay ang luwason sa Dios ang mga Hebreo. Wala mo kuha ang Dios mga kaigsunan sa mga Hiptohanon. Tanawa there is the size. Gihatag siya sa Ginoo kaninyo, ingon nga tubag sa inyong gihangyo sa dihang nagtigom kamo dito sa bukid sa Sinai. Og miingon kamo, ayaw na kami papatia sa tingog sa Ginoo nga among Dios. O pakitaas sa makalilisa nga kalayo aron dili kami mga matay. So niadtong higayuna giingnan ako sa Ginoo nga husto ang inyohang giingon busa miingon siya. Magpili akog propeta nga ilarang kadugo. Magpili akog propeta nga ilarang kadugo sama kanimo. Moses. Si Moses, gikuha siya sa pamilyang Hebreo. Wala mo kuha ang Dios og propeta nga taga-Ehipto. Yan karon kitang mga Pilipino, nagbasa kay tag Biblia. Na ay mga propeta, mga kaigsunon, wa kita kaila. Nagsigirag, oh Philippines, oh Philippines. Repent. Unsa ka ang iyahang nasod? Nya kung ako ang pamalandungan ako bitang giusisa gyud pag-ayo haskan daghana sa prophecy nga wa matuman. Nya kitang mga Kristohanon dali kay mi-share. Ambot lang. Wala kayo'y pagpakabana ug walay pagpamalandong inana na bata katapulan. Mga igsuon, ampingan nato atong pagkakristohanon. Ampingan yun nato itong pagkakristohanon. Kay kita rabag yung mga tubang ani. Daghan karon mga nagpakapropita, pertin daghana. O niya nagyud ta sa warning sa Dios. Nga pagbantay lagi mo sa mga magpakapropita nga magdala sa kungalan. Nga maghimo pag milagro. Mo bitaw nang ikaw ug ako, gidasig ka ta kanunay sa pagbasag Biblia kay maura ni bugtong pamaagi nga makabantay dayon ta sa tinuod nga propeta, sa tinuod nga alagad sa Dios. Karon sa kadaghana kayo mga Kristohanon, ambot lang mopans amo mo kalitrag to nga inigable na ko sa cellphone. Ang gisir na sad. Pag abot diri, mo gisir na pod. Oh, Philippines, repent. Wa gani kakailaan ning tawhana. Unya nakatunong-tunong lang sa Oktubre nga naay linog. Wala nimo uting kaya kung tanan bang propesiya niya nahitabo. Kay kung doon na magani mga propesiya nga wala matuman, ang iyara ng kaugalingong authority kuno, matod pas Biblia, dili na siya gikan sa Dios. Dali king ilaron ang tao, labi na kung doon ay mga trahedya. Ang nahitabo, dili ang Dios mo'y nahimaya. Dili ang Dios mo'y napataas. Ang gipasikat katong tawhana. Nga wa gani kakaila kung tarong batog pamilya. Ambot lang kung ikaw na ay pagsulay, la example na ang magkasakit. Muadto dagay ka dito sa hiling-hiling dagway.
Kumusta naman ang imuhang nabasahan sa Biblia? Murag, makagasto gyud ka kay adto ka magpatayhop-tayhop atong daghan kay nangalumbitay. Daghan kaayong mga abyan-abyan dito sa likod. Daghan kayong mga nangulumbitay nga bagol. Kristohanon ka? Naa kay Dios. Gamahanan ang atong Dios. Dili ta pwedeng mailad kay naatay Biblia. Inana nagyud ta katapulan nga mubasag Biblia? Inana nagyud ta ka kumpiyansa sa atong pagpangalagad sa Ginoo? Mga igsuon, akong mga pagdasig, ipadayon gud ang imong pagbasag Biblia. Ipadayon. Unya, seryoso ha ang pagduol nimo sa Ginoo, pagampo para magamit nimo ang gitawag discerning spirit. Kay ni anatas katapusang mga adlaw nga kinahanglan pisa-pisahon gyud nato pag ila ang mga tawo nga nagwali. Pisa-pisahon gyud nato pag ila ang mga tawo nga naghimog milagro. Pisa-pisahon gyud nato pag ila mga kigsunan ang mga taong muangkon nga sila propeta. Basig sa panahon nga dunay mga problema, dunay mga pagsulay ang imuhang pagpangalagad, dili na Dios imong pangitaon ang mga propeta na. Dili na Dios ang imuhang duulan. Kato nang naghiling-hiling. Inig atubang nimo sa hukmanan. Unsa kahay imuhang bation. Nga taas kaayo nga gihatag ang Dios sa imong kinabuhi para magtuon kag Biblia pero wa gyud nimo buhata. Nalingaw no noon ka og tan-aw ng mga vlogger diha nga bisan sa linog wa gyud makuyawi na wagtang ang kakuyaw para na lang gyud magkahimog content para mapansin ni Mita. Kay murag na inganyo sa mga kwarta pod sa uban nga mga content creator. Daghan kaayong nangutanan nako, pastor. Daghanan na imong followers. Iko nga dili man followers ang ako ang giapas. Nangutanan na pod, pastor, nakasweldo na ka ana. Iko nga wala man ko sweldo kay daghan kay violation ng ako ang ato ang page. Ay kasayang, pastor. Ikong dili sayang. Kay nga ako ang pag sulti diha sa Facebook, wala ko'y laing giapas. Matuman ang plano sa Dios nganong iya ko giluwas. Mahitabo ang plano ug katuyuan sa Dios sa akong kinabuhi nganong iya kong gipahimugso. Maura gyud nay ako ang tinguha nga maalagaran ako ang Dios samtang doon na pa'y panahon. Kay musugot tag sa dili, mubiya manggid ta. Wala tay madala, gawas lamang sa atong nabuhat samtang buhi pa. Muna nga sa ato karon nga panag-uban mga kaigsunan. Pangutan ako no ang imong kaugalingon. Kinahanglan magyuna nga magpakisayod ta kanunay kilatison nato tong kaugalingon mo nay pinakaimportante atong evaluaton, renewhon, utingkayon mismo ang atong kaugalingon kung asa ba gyud nahatag ang atong pagsalik sa panahon nga adunay mga trahedya. Base og usa ka kaklaseng Kristohano nag-atang na lang pugka unsay mosunod nga prophecy. Kani murag dinalian ni pastor kay kapoy ka nang magbasag Biblia, oy. Daghang kayo mga Kristohanong tapulan nga magbasa. Dili kabasag Biblia. Ug ayaw tuguti nga usa ka. Tapulan nga mubasag Biblia pero perting bisihas trabaho. Unya, muangkon nga naay Ginoo. Ato kuno ng pamalandungan dihang dapita basig doon na tay problema diha.
Grabe ta kabisi sa trabaho unya. Wala lagi tay panahon sa Ginoo. Dili lagi hugot ang atong pakigrelasyon sa Dios. Mas hugot lagi ang atong pagpanarbaho. Istrikto lagi ta sa atong trabaho. Murag nahadlok lagi ta sa atong trabaho. Unya mo angkon ta nga naay pagtuo. Kung ikaw mo'y makit-an sa Ginoo, kung ikaw mo'y tan-awon sa Ginoo, monitoron sa Ginoo, unya magpangaya-nga dayon ka, Lord, bless me. Panalangin ko. Lord, proteksyon ko. Unya, ang imo dayon kasing-kasing na nisalig dito sa imong trabaho mo nang tua ka mismo grabe ka busy, wa na kay panahon sa Biblia. Igo na lang kang murag maminaw sa naabitaw sa Pastor Gideon. Kinsa may muwali sa imong pamilya? Kinsa may muwali sa imong mga ginikanan, di ba ikaw? Anha mo kuha ang Dios og mensahero diha sa imong pamilya. Anha mo kuha og mga kanang iyang gamiton para mahatod ang iyang mga pulong diha sa inyong Pinoyanan, sa imong mga anak. Mao bitaw nang gipakita diha sa Deuteronomio mismo, didto pa lang sa kapitulo 6, ang pamaagi sa Dios aron ang mga bata makakaton, ang iyang gigamit, dili pastor. Ang gigamit sa Dios aron matudluan ang mga anak diha maong Pinoyanan, ang gigamit sa Dios ang amahan ug ang inahan. Mauban ay nahitabo karon. Dili man pastor ang gigamit. Dili man mga propeta ang gigamit. Yes, wala pa'y pastor sa panahon sa una. Panahon, propeta pa. Dili propeta ang gigamit sa Dios para ang mga bata sa matag Pinoyanan masangyawan. Ang gigamit sa Dios aron ang mga bata masangyawan sa pulong sa Dios, ang mama ug papa. Mao nang giklaro confirmation ni dinhi sa gisugid ni Moses ngadto sa mga Israelita nga kinigikan sa Ginoo, nga ingon ang Dios, magpili kog mga propeta nga gikan ra ninyo. Nya karon kitang mga Kristohanon nga mga Pilipino, murag na tunong-tunong regay nang nagprapisi nga Oktubre na ilinog-linog. Unya, uy, kung Kristohanon ka, ayaw i-share, samtang buta pa ka. Wala pa ka kaila. Wa pa gani ikakaila kung unsa ang iyang pamilya. Lahi pag yun ni mong panit. Gigamit lang ang atong Pilipinas para siya musikat. Ikaw ra po'y nagpasikat. Ang problema, ikaw pa'y nagpasikat, gigamit pa ang Pilipinas, gigamit pa tang mga Pilipino, mingdawat patas dili mao nga mensahe. Inana kawik ang Pilipino, mga kaigsunan. Dali kang ibaligya. Ako sa una, nisod ko kanang under missionary, ako yung ipanidaan. Kay di gyud ko ka sangya og di gyud ko ka bantay kung di ko ka antigong maniid. So nisod ko og kanang nagpa-under ko og missionary. Makaguol og makahuot sa dughan. Tungod kay ang mga Pilipino makakita ganig na ay mga hatag, magtapok dayon. Unya mga pastor sad, tapok dayon mga bata, unya picturean. Nya kuting-kuting ris gitara, picturean. Dayong mga dayon og moingon dayon nga sunod magprita, pre. Sunod tuig magprita nga na building.
Nya ang budget di ay building 1 million. Unya ang gipalit, ang gitukod, uy, abot ra mag 300,000. Wa gyud kabantay kasagaran ang Pilipino. Kapila ta gibaligya bisan sa gitawag ministry. Nga pwede ra man gyud ka ug ako kita magtinabangay nga magtukod og simbahan. Daghan kairon nga mga simbahan nga giatimag missionary. Dili man tuod tanan nga inana ang ilahang lihok. Ambot lang. Mas kasagaran na diha ang gitawag secret business. Na dayoy mga reporting. Kitang mga Pilipino makatukod tag simbahan. Inyong mga lugar pwede nang tukuran og simbahan. Magtinabangay mo diha. Hinumdumi, ang Dios magpadala og mga mensahero dihas imong pinuy-anan, dili laing ginikanan ang gamiton. Ikaw mismo nga ginikanan sa imong mga anak mao'y gamiton sa Ginoo. Asa mabasa? Deuteronomio Kapitulo 6, versikulo 6. Ingon din ha mga kaigsunan, ayaw ninyo kalimti kining mga balaod nga gihatag ko kaninyo karon. Itudlo kini kanunay sa inyong mga kabataan. Kinsay gi pakigsultihan ana sa Dios mga kaigsunan? Ang mga ginikanan, simpre, ang mga ginikanan. Ingon diha nga itudlo kini kanunay sa inyong mga kabataan, hisguti kini kon anaa kamo sa inyong balay, o kon magpanaw kamo og sa dayo ninyong katulog, og sa pagmata ninyo sa buntag. Ang gipakita diha nga gipili o gipadala sa Dios aron paghatod sa iyang mga mensahe para sa atong mga tagsakanak, kita mismo nga mga amahan, kamo mismo nga mga inahan. Mao na nga ako gidasig ra gyud ko sa Ginoo nga mahinumduman nato ang pamaagi sa Dios. Pamaagi sa Dios nga mahatod ang iya mga mensahe diha sa tagsa nato kapinuy-anan. Ikaw nga amahan nga naminaw karon, ikaw nga inahan nga naminaw karon, imo nang trabaho ang pagtudlo sa imong anak. Ayaw pag-ingon nga nagtudlo na to si pastora dito, na naman sila Sunday school god, busy kayo ko. Unsa man nay gamit diha ang imong pagkainahan? Sige na lang nagka-busy. Nya inig kadagko ana. Musungay na nimo. Mo-rebuild na nimo kay dili ikaw mo'y nag-train nila. Timan kung ang imong anak lain ang nag-train, adto sila mas mo respeto, adto sila mas maminaw. Kay nga naman, agi ni mo na. Ako moingon gyud kong agi na nato. Kinsa ganitong nag-train nato? Kinsa ganitong nagtudlo nato? Mubati tag love, mubati tag respeto. Munang kanang inyong mga anak, ayaw tao na isalig ni bisan kinsa. Kay nataw na diha sa inyong kinabuhi para inyong atimanon. Ayaw ipasawang mangil nga busy mo. Gamita ang imong pagkainahan o pagkaamahan. Ikaw mo'y mutudlo sa imong mga anak. Ikaw mo'y mo disiplina. Ikaw mo'y mugiya anak sa pulong sa Dios. Muna'y trabaho nga gipakita sa Ginoo sa mga ginikanan. O gipahinumduman ta sa Dios
nga sa atong panahon karon kinahanglan tang mag-amping. Ay mo pataka og share anang mga nagpakapropeta nga murag matunong. Pero dili tinuod 100% ka nahitabo ang iyang gipamulong. Bisan pag maghimo nag mga milagro, ayaw mo pailan. Kay alang nako, mas mutuo ko sa pulong sa Dios kaysa mga milagro nga gipanghimo sa mga tao nga ang ilang kinabuhi layo sa Ginoo. Munang kamong tanan, apil ko, mag-amping ta. Mag-amping ta mga kaigsunan, labi na gyud sa mga kapastoran. Tanang mga nagdumalag simbahan, kinahanglan yun mag-amping sa tanang panahon. Magbiminantayon, magmaigmaton, muna'y giingon diha sa Biblia mga kaigsunan. So klaro kayo diha sa atong gibasa, mahitungod sa pamaagi sa Dios. Kung asa siya mokuha nga maoy iyang gamiton, maoy tigpamakba sa iyang mga mensahe. Aron mahatod ang iyang mga pulog, mga pagtulunan ngadtos mga kabataan, ang gigamit sa Dios ang amahan ug ang inahan. Pangutana, nahitabo na sa inyong kinabuhi? Or inyo ra gipasagdan? Inig kadako isa lang ninyo kasabaan. Manungay na na. Manukol na siya. Sa gamay pa wa mo pa'y panahon. Karon dagko na, muhatag mo sa inyong panahon. Munang mga kaigsunan, dili na to usbon ang pamaagi sa Ginoo. Ang pamaagi sa Ginoo mahitungod sa ihang pamaagi aron ang mga pulong sa Dios atong madunggan, mubasa lagi tas bala ang kasulatan. Mubasa ta adlaw o gabi. Tun-an nato ni og i-apply. Pero nahitabo ba nas mga Kristohanon dihas mga kasimbahanan? Wala, kay busy. Asa man day ta nangalagad? Asa man day ta nahadlok? Asa man day ta ni salig? Ya mangayo ta adtos Ginoo. Di ba dili na murag wala tay hustisya ana? Mao na nga ang giingon pag yun diha giklaro nga kung magpili kog mga propeta kanang gikan ra pud ninyo. Unya ila-ilahon yun nato ang ilang espiritu, ang ilang kahimtang, ang ilahang pagpuyo. Kay dunay standard nga gibilin ang Dios mahitungod sa pagdumala o pag-ila bisan kanis mga alagad sa Ginoo nga nagdumalag tigumanan unsa nakaagyon ang mga propeta. Daghan kayo mga propeta, mga kaigsunan nga nahimong inila, pero daghan kayong mga kanabitang, daghan pod kaayong mga problema. Munay bantayanan kayo mga kaigsunan. Dunay mga kontrobersya. Sama atong TB Joshua. Grabe. Namatay naman to. Daghan kayo nga mga kanang social media, grabe kakusog. Pertin daghana sa gawa sa nasod, pertin daghana nga mga magpakapropeta. Nga diri pod sa to ana apoy nagpakapropeta, pertipong daghana bagong tubo. Kay mao na lagi ni na anatas katapusang mga adlaw. Unya karon kay gipasidad-an naman tas Ginoo. Unsaon man nato pagdumala ang atong kinabuhi sa mga mensahe sa Ginoo kung wala ta magpakabana niini. Tungod kay nabisi na ta. Ang inyong kabisi, pwede sad na nga akong gamitong kabisi.
Kay busy sad ko eh. Kung naamoy trabaho na, apo ko'y trabaho. Pero maka-challenge ko ninyo, nga naman, makit-an man ako sa akong kinabuhi. Nga bisan busy ka, pwede ra gyud kang mubasag Biblia. Apan kung busy ka, bisag di pa gani ka busy, pwede ra gyud pug kang di mubasag Biblia. Kana kung wa kay kana bitang seryoso sa pagpangalagad sa Ginoo. Kay mao ba gyud na akong kahimtang kaniadto. Akong gipasalamatan ang gipasalamatan ra gyud nako ang Ginoo kay sa panahon nga nagdesisyon ko katong nagsugod ng yung tikang sa pagkamatinud-anon. Usas akong nabandayan, may testimony mao ni. Kanang pulong matinud-anon, sulayan man taana. Ambot lang unsay sa inyo ha. Sa ako mao ni, kanang pulong matinud-anon mga kaigsunan, ang kanang pinakaklaro nga sulayan ka kung matinud-anon baka, dili oras. Dili trabaho. Ako nakita mga kaigsunan sa ako lang. Ambot lang sa inyo ha. Ang gisulay sa Ginoo nga matinud-anon bakag di ang gigamit sa Ginoo kanang kwarta. Maubitaw nang si Jesus miingon nga dili pwedeng makaalagad ang tao sa duha ka agalon, sa kwarta og sa Dios, sa bahandi sa salapi og Dios. Sa ako ang pagpakigsusi sa akong kaugalingon kaniadto sa dihang midesisyon ko nga mosunod o mo kana bitang puy-an ako ang pulong pagkamatinud-anon. Ang gisulay sa Ginoo kanang pulong kwarta gyud. Diha ko nakapamalando nga ang kana bitang pinakadakog, pinakakatapusan man tingali siguro sa ko alang nga pagsulay aron makit-an nga matinud-anon kanang kwarta. Kay kung matinud-anon o kasaligan kas gamay, kasaligan kas daghan. Daghang ngay mga Kristohanon, baray matinud-anon. Pero kung maghisgot nga ni kwarta, ambot lang. Muna nga sa akong kinabuhi, sensitive kay ko about kwarta. Kanunay na akong pahinumduman ang akong kawagalingon uban sa akong pamilya nga dili ko malimot sa iya sa Dios. Dili ko malimot sa iya sa Ginoo. Nya kanunay na akong gipangayo ang pasaylo nga kung pananglitan doon na may mga panahon. Pero akong gipangayo nga kanang dili na opsyon ang pagpangayog pasaylo. Ang akong gipangayo nga dili ko masipyat o dili ko malimot sa pagtuman o pagsunod sa pamaagi sa Ginoo nga iyang gibilin diha sa Biblia. Kay ako man kung nakita ako pareho ko ninyo nangandoy panalangin. Nangandoy nga magpuyo nga panalanginan para makatabang pud sa uban. Kay dili man ko makatabang kung dili na ko masinatian ang panalangin sa Ginoo. Ikaw ug ako or ako sama gyud ninyo. Ako nakita mo ni walay laing pamaagi nga murilis ang Dios og panalangin kanang sulayan ta sa kwarta. Gamay og dako, makit-an gani kas Ginoo, seryoso ka, hinumdumi mas seryoso ang Dios. Muna nga usahay ang tao mga kaigsunan kana bitawng kanunay nangayo og panalangin, kanunay nangandoy og panalangin pero murag nagdamgo na lang. Kaya ang nahitabo maghisgot gani og panalapi, mawagtang kanang pulong pagkamatinud-anon. Kung inana ang atong nabatasan, unsa nakahagyod kung kita nay sulayon
mahitungod sa balatian. Siguro mo ingon na siguro nga may tagduol ko atong nagmilagro. Mayo tog duol ko atong mga nagpakapupita. Wala na tay pagsalig anas Ginoo. Timan ini. Kung dunay mga pamaagi ang Dios nga ato rang pili-pilion ang kanang pagtuman, wala tay pagsalig anas Ginoo. Kinahanglan 100% nga mga sugog pamaagig pagtulunan mo'y atong paningkamutan nga atong masunod og mabuhat samtang napatas kalibutan. Kay akong nasinatian, dili gyud mupakyas ang Dios sa iyang mga saad o sa ihang mga mensahe. Ayaw pakyasa ang Dios. Ayaw pakyasa ang imong kaugalingon sa pagsunod sa Biblia. Usa na nga angay natong sundon sa ato karong panag-uban, kining gipakita nga mga pamaagi sa Dios mahitungod sa pag-ila sa mga mini nga mga propeta. Daghan na kaayong mga propeta, mga kaigsonan, perti na daghanan na ay mga inila na kaayaw mga propeta, na anay mga dagko kay mga propeta, na apoy mga bagupang mga tubo. Kung kuan pa kanang saging pa maoy pagsukol. Ya ningkamot pa pud na sila nga mailhan. Ningkamot na sila taon og nga mailhan sa mga tao. Munang daghano nila ang ilang prophecy. Kay manalag na ay maigo, na apoy mo share, maila-ila po taon sila. Yang problema kung usa ka, may share. Niya, grabe dahil kang nakapakawuyog ang mga mensahe. Nya, kunuhay, gidayeg nimo ang Dios. Dili ta pailad, ayaw pailad. Kung ikaw Kristohanon ka, nya ni-share ka atong nagkapropeta nga itumon, wagay kakabalo kung tarong ba na siya nga mudumala sa iyang pamilya, wagani kakabalo mga kaigsunan nga tarong ba na sa ilang nasod. Nya murag nakatunong rang iyang prophecy sa linog-linog nga nahitabo karon diri sa ato ang nasod. Share dahin ka. Inani ni siya. Ang gihatag sa Ginoo nga mga pamaagi aron dili ka makaabag og bakak bitaw. Kung naay mga nagpropesiya, nagpakapropeta, uting kaya gyud gikan sa pagsugod nga muangkon siyang propeta. Unting kaya. Pero kung diha pa lang sa tunga-tunga, doon na mga propesiya nga, uy, palpak man. Ayaw na na-share, bisag nakatunong pa siya sa linog nga nahitabo sa atong nasod nga Pilipinas. Actually, kining nasod nga Pilipinas, kung imong tunan, magsigir ramang yun na siya linog-linog. Kaya nga naman, doon lagi ta sa gitawag Ring of Fire. Buti pasabot, daghang mga bulkan. Dili lang ang Japan mo na ay mga bulkan. Nganong daghang pong mga bulkan ang Japan kay gatuyok lagi na siyang Ring of Fire. Murag ang Mexico kung imong lantawon, akong tan-awon guni sa mulo bisita pod mo taon ko Googles or naay gi kuan sa kuan kanang tan-awa na ninyo kanang usay tawag ana sa P-box bitaw nga adto ka makakita sa ilang mga post. O niya ilago nang gitun-an tanan. Ilago nang gitagaan og pagtuon tanan. Kining ato ang nasod nga Pilipinas, kung imong lantawon,
bisag inato ra nga pagpamalandong. Ari na lang tas atong inato usa. Tunaw na tong Pilipinas. Wa mo kabantay. Nganong daghan kaayog islang ato ang Pilipinas? Sa pag-umol ni ini mga kaigsunan, doon na gyud na sa history. Nganong daghan kaayo nga islang ato ang Pilipinas. Nga kung imong lantawon mga kaigsunan, pagkadaghanag yung active nga mga bulkan ang Pilipinas. Nya gawas pa ni ana, daghan kaayong fault line ang mga ang ato ang nasod nga Pilipinas. Kumbaga daghan kay ni siya kanang liki-liki na. Kung baga kung ang tanang mga butang magabok man gyud, dili lang ang mga butang sa ibabaw, pati pod ang nasa ilalom. Niya kung imong lantawon kanang gikas Mindanao, Leyte, paingos Luzon, dapit sa silangan, lalom kay ng dagata. Nya imagine god kanang giladmon sa gikan sa babaw paingon sa taas. Pangpang na siya. Nya di ko kakabalo ana kung puro na ba na kuan, di kakabalo ana, di ta kasiguro kung puro na kanang bato. Kung dunay mga porsyon anang yuta mo dahili yun na, mo tipak yun na. Inigtipak ana, mo create yun ng pag-uyog. Priha diri sa among lugar. Diri sa lugar diri sa Barangay Sardinia. Kung makabisita mo diri sa simbahan nga atong gitukod, kay kabahin man gyud mo ani, tanan kita man tanan ani nga nag-ampo gipangayo sa Ginoo. Gidasig ra ko sa pag-umol ni ining maong simbahan para dunay tigumanan ang mga katawhan nga magsimba sa Dios. Kung makabisita mo diri, makakita mo diri sa atbang sa simbahan, paingon sa kasadpan dunay pangpang diha nga murag kaingon tang bag-o pag yung nahugno. Nya sumala sa istorya sa taga diri nga kanang gitawag ampak, maubitan nang gitawag sag ampak, kay bungtod na siya mga kaigsunan. Unya adlaw ko nang dako, grabing inita ning kalitrag hugno. Perti nang dako nga pagkahugno niya ning create yun na siya og pag-uyog. Wala na'y linog, pero iya rang hugno. O niya, kung nahitabo na sa ibabaw, ngawa pa gani tubig, unsa nakahatong na ay ilalom sa tubig, nga naapay atay panultihon, mahumok man gani ang batong bantilis sa hinay-hinay nga tubig. Mas daling magabok ang ilalom sa dagat kaysa ibabaw sa dagat. So kung imong lantawon gyud ang nasod nga Pilipinas, pagkadaghanang isla diha, kung arita sa Negros o sa Cebu, kanang dagat diha nga nag-ulang perting laluma. Kung wala pa nay dagat, perting pagkahabugan na nga bungtod. Nya maunay matipak. Kay naa nay fault line diha gikan sa Negros paingon sa Luzon. Nya mao dayon nay atangan sa mga propeta. Maudanay nay atang-atangan, bana-banaon nay na. Philippines, repent. Repent. Oh, Philippines, repent. Ano man ang Pilipinas agay makaluluoy, pagkadaghan ng mga Kristohano na ang Pilipinas ikumpara sa ubang mga nasod. Unsa man di ay pagtanaw sa Dios sa mga Kristohanon sa kadaghang mga simbahan diri sa Pilipinas, daghan na kaayong mga naayo nga mga pamilya, no? Daghan na kaayong mga naayo mga pamilya tungod kay daghan ng mga magsasangyaw nga matinud-anon. Usas ato ang akong kalipay mga kaigsunan na ay taga-Talisay nga nakadesisyon na sila, 11 years na silang nagpuyo, nakadungog sila sa atong programa, karon nagdesisyon sila unya ila kong gitawagan. Unya ako silang gihatag sa ako ang amigong pastor nga dunay license pagpangasal. Nya magpakasal na sila. Lipay kay ko.
So diri sa Pilipinas mga kaigsuonan, kung imo lantaw nagkadaghan ang tinuod nga Kristohanon, kay kanunay tang giatiman sa Dios sa mga pulong nga gikinahanglan tong mabantayan. Samas ato karong nadunggan. Munang kung imong lantawon ang Pilipinas mga kaigsuonan, uy moingon ko nga gibless sa Ginoo. Kadaghan kay mga simbahan nga mga Kristohanon, labi na gyud sa Negros, labi na gyud sa Bohol. Nagkadaghan ang mga Kristohanon kay gipakusgan o gipakusgan pag-ayo sa Dios ang pagwali sa mga mensahe sa Ginoo. Daghan kaayong gitudluan, gibansay sa paghatod sa tinuod nga mga mensahe sa Ginoo. How about sa ubang nasod? Nga ang uban nagpropesiya, ang mga disdiyos lang yun sa Pilipinas, mo ilang nakita. How about sa ubang mga nasod? Like China. Wala din na sila higugmaa sa Ginoo. Mao na nga, kitang mga Kristohanon, mga Pilipino, kita, dili gud ta mag tinapulan. Nga kung daw na gani magpropesya, makatunong lag kausa, uy, share dayon ta. May pa'y magtuon kag Biblia. Itudlo na sa imong pamilya. Dayong dayga ang Dios. Inigatubang nato sa Ginoo. Gantihan pa ka. Awit tag, minaw tag awit mga igsuon, Kristohan pagpakabana. Kristohan pagpakabana. Ay na imong tapad diha, ay magpakabana na ta. Muraglain mampuning kuana. Kristohano magpakabana, mura mag giusab-usab Manila. Ato na ning kantahon. O niya, napamantoy kuan diri. Ako sani nga ipatukar na amantoy gi. Ato rin kantahon ni Kristohano pagpakabana. Ihalad ko Hesus. Request ni Pastor John Rilquito Las. Ihalad ko kang Hesus. Sige, kanilang usa ako ang kuan. Ako ang tagaan o pagtagad, ihalad ko kang Hesus. Ihalad ko Hesus. Ihalad ko Hesus di ay. Sige. Ato sa nga tagaan o pagtagad no? O murag wala pa din sa YouTube. Muraga sa FB lang ni muraga comment ra ba dire dili na ko ni mapatukar Pastor John Real Kitudlas. Tawag sa pagkabalaan, ari lang sa tao ni kining Kristohan pagkabana ato rin tabangag kanta. Sige. Tawag sa pagkabalaan. Tawag sa pagkabalaan. Okay. Minaw sa tag-awit makalangit diri sa nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Nining awit makalangit nga tawag sa pagkabalaan. Nagahulat, nagahilag, nagatawag kanimo sa pagkabalaan. Nagahulat, nagahilag, nagatawag kanimo sa pagkabalaan. Uhawang Diyos sa imong mga pagsimba. Uhawang Diyos sa imong paghigugma. Nangandoy siya nga mohila ka kaniya. Ikahatag mo ba ang gitinguhan niya? Nagahulat, nagahilag, nagatawag kanimo sa pagkabalaan. Nagahulat, nagahilag,
pagsimba. O hawang Dios sa imong paghigugma, nangandoy siya nga mohila ka kaniya. Ikahatag mo ba ang gitinguhan niya? Okay, mayong gabi, mayong pakiguban ni Josephine Aing. Mayong gabi, mayong pakiguban ni mo ni Sister Josephine Rosalyn Hamyo Yu. Good evening, Pastor. Watching in Bindoy. Salamat sa Ginoo sa mga ensay, Pastor. Laygon kayo ang Dios gikan ni kalma lang tabay. Si Pastor John Rel Kitudlas, maglisod ko og kuan, Pastor, kay dili ko magmonitor sa akong PC sa kuan kanang dili na ko ni mag-click di ara, Pastor. Ihalad ko Jesus na sa YouTube. Sige ihalad ko Jesus na sa YouTube. Ihalad ko Jesus. Sige ako ani nga pangitaon, Pastor. Ihalad ko Jesus. Ang akong mga pagsimba, Ihatag ko ang akong paghigugma, ihalad ko kanimo ang akong mga luha. Ihatag ko ang akong mga pagsimba, ihatag ko ang akong paghigugma, ihalad ko kanimo ang akong mga luha. O kaniya pinatipuan. Okay, ako nang nakita, Pastor John Rel. Ako sa ning kantahon kato nga Kristohan pagpagkabana niya, ako rang isunod ning awit nga ihalad ko. So ato ning kantahon mga kaigsunan kini nga Kristohanon pagpakabana. Ang kadalanan, mga bata naglatag, walay nag-atiman sa ilang pagdago, kinsamay ng matuto ug unsay ilang ikahatag sa katiling ba. Mga tao na ulibon sa sala nga nagdaot sa kaungmaon, sa ilang panagway tanaw daw nagmalipayon, apan sulod sa dughana masulog o Kristohan no pagpakabana at agi og bili ang imong nadungog nakita. Dili ba nakinahanglan man sila kang Isus naman luluwas ka. Sultina, sultina, sultina,
isang yaw na. Madagpiti sa orasan, may tao sa kinabuhi na kapsan. Asa sila paingon, aduna ba'y kasiguruhan, humaning kinabuhi sa kalibutan. Kristohanon pagpakamana, hatagi og bili ang imong nadungog ug nakita. Dili ba nakinahanglan man sila kang Hesus naman luluwas ka. Sulti na, sulti na, sulti na, isang yaw na. Dihang sila silutana tungod sa pagpadayon sa pagpakasala. Unya di ay ang hinungdan, wala sila isang yawan, atubangan sa Dios kinsa may paninglan. Kristohanon pagpakabana, hatagi o bili ang imong nadungog ug nakita. Dili ba nakinahanglan man sila kang Hesus naman luluwas ta. Kristohanon pagpagkamana, atagi o bili ang imong nadungog ug nakita. Dili ba nakinahanglan man sila kang Hesus naman luluwas ta. Sulti na. Daghang mga katawhan dinhi sa kalibutan, walay kasayuran, Biblia ang hisgutan. Daghang pangutana bahin sa Biblia, kay kini tunutunan, matud nila kini makabuan. Ako kining gitun-an, tibuok kasulatan, akong nabantayan, ang akong kausaban. Sayop di ay sila sa ilang gituhan, kay akong nasaksihan, ang nagbasa kasulatan, nakabato kabag-uhan. Sa awhagon ko among nga katawhan, Biblia atong tun-an naron, mahibalo kita sa kaluwasan. Sa awhagon ko kamong nga katawhan, Biblia atong tun-an naron, mahibalo kita sa kaluwasan. Diha sa kasulatan, kaluwasan makaplagan, kay si Jesus mao'y sentro sa maong pagtulunan. Kung imo kining tuuhan, mangkon mong kaluwasan, walay laing pangalan, makahatag kanimo o kaluwasan. Busa awhagon ko kamo nga katawhan, Biblia atong tun-an naron, mahibalo kita sa kaluwasan.
Yan nato'y nag-request ka ganina lahutay, ako sa Tagalog pagtagad, lahutay lang diri lang sa itong programa ang pulong mo kinabuhi ko, unya human ani ihalad ko. Ba may kinutuban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, doon na may utlanan. Busa ayaw kaloya kay may mapa, aron makalabang ka sa pagsulay. Kung mong ngit-ngit man ang mga adlaw mo, ayaw kalimot sa Ginoo. Tanang kabug-at mo, tabangan ka. Ayaw na yun, pagbiya ka niya. Dili ba may kinutuban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, doon na may utlana. Usa ayaw kaloya kay may mapa, angay ka lang mula hutay, aron makalabang ka sa pagsulay. Matinod anon lang samtang may oras pa, kay andang ang Diyos kung muli ka. Buhata ang tanang kabubot unya, kay ang panalangin niya gihatag na. Dili ba may kinutuban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, doon na ba utlana. Busa ayaw kaloya kay may mapa, angay ka lang mula hutay, aron makalabang ka sa pagsulay. Kunang nanalangin maangkon mo na, ayaw kalimot day gasiya, o dili kakabsan sa tanang buta. Kung si Jesus karon imong alagaran, dili ba may kinutuban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, doon na may utlana. Busa ayaw kaloya kay may mapa, angay ka lang mula hutay, aron makalabang ka sa pagsulay.
Awit magkalangit, ihalad ko diri lang sa tunga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Ni ako karon Ginoo, aron muhalad kanimo. Puna ang akong kinabuhi sa pulong mong maayo. Okay, mayong gabi may pagpaminaw ni Linlin Maicon. Salamat pastor sa mensahe karon nga akong nadungog. Karon dapat magbambinantayon jud ta. Karong panahona kay daghan ng mga propeta nga buang-buang gigamit nila ang ngalan sa Ginoo. Mao gyud, no? Si Rose Bisin, amen. Meaningful kayo ang awit para sa matagusa. Si Joanna Okulang Ponce, salamat sa Dios. Pagbantay kanunay kanato. Amen. Si Nelbert, Pastor Nelbert yo, maayong gabi nimo Pastor. Pastor Nelbert yo, maayong gabi Pastor. Request ko og song Doolon Ko Ikaw by Daig Binisaya, watching from Balod Bindoy. Mayong gabi ni Daicha Rina Mangkaliano, mayong gabi ninyo diha Daicha, uban ni Brother Jonas, mayong gabi. Mayong gabi ni Marilyn Orision, Pastor Carmen Mahilom, Pastor Chanel Lumapay, mayong gabi ninyo diha Pastor. Mayong gabi may pagpaminaw. Si Bing Dandan, thank you Jesus. Marilyn Orision, Chiter Asaginsa, og ni salamat sa pastor sa kanta gikan ni Chuina Okulang Ponce. Mayong pakiguban, mayong pagpaminaw ni Sister Rocha Chin og ni Sister Josephine Aing pagkanindot sa mensahe sa song. Dalaygon ang Dios, mapadayon magpanalangin, no? O maayong gabi ni Sister Lini Salisti Labitad, solid listener sa itong programa, start sa 97.9 Love Radio Cebu pa sa una pang panahon. Kumusta mo diha Sister Lini diha sa Capitol Site Cebu? Awit magkalangin, yung request ni Pastor Pastor Nelbert Yu, nga nanukad diha sa Balod Bindoy. Awit magkalangit nga Doolon Ko Ikaw, diri lang sa to nga programa, ang pulong mo kinabuhi ko. Kitayog mo ang kalibutan. Okay, no? Ato na ning nadungog kanina, pero ato rasan gyapon ibalik. Sister Josephine Vicente, good evening Pastor, watching. God bless you and your family. Mayong gabi ni Idni Obsima. Mayong gabi Pastor, salamat sa Ginoo sa mga mensahe ning kagabion nga iyahang gipaambit pinaagi sa amo ang pinanggang pastor. Salamat kay sa Ginoo, no? Og naapoy nagtagna karon Pastor nga karon daw 2027 wala na kunoy tao sa kalibutan. At tungod man na atong pelikula ang gigama o gitagna-tagna pos uban niya gitagna gihaman pog pelikula. Kana perten na yun ang layo as Biblia. O pagani mo balik ang Ginoo. Nya na pagani 1,000 katuig, pila pa katuig.
unya napay Antichrist. Muna nga kining uban mga kaigsunan nga di gyud magbasag Biblia, murag makugang-kugangan ano og iya-iyara. Una nga gidasig gyud ka nga magbasag Biblia para kung dunay mga trahedya kalmar ka. Kay na magay mga trahedya nga gipanagnas Biblia. Gani na unay mga trahedya mga kaigsunan nga pero mao na giingon nga dili gyud ta angay mabalaka, mas maayo nga magkat-on taon saon pagpailob. Kay dunay saad ang Dios ngadto sa mga tawo nga naay pagkamapailobon. Dili na to kalimtan mga kaigsunan diha sa libro sa Gipadayag kapitulo 3 matud pa diha sa gisulat nga tungod kay gituman mo man ang akong sugo nga magpailob ka, ilikay ko ikaw sa mga katalagman nga moabot sa kalibutan aron pagsulay sa mga tao. Munay ato ang tagaan og pagtagad atong kaugalingon og ato ang bansayon kung unsaon pagpuyong mapailobon. Mayong gabi may pakiguban ni Joan Biduyas. Good evening Pastor Watsing from Pasig. Mayong gabi sa tanan nato makigsunan dias Pasig. Sister Rosa Chin matud pa mayong gabi Pastor. Naulahi ko Pastor, mo reply ko Pastor. Amping mo diha tanan Pastor, regards ko ni Pastor Russell. Salamat sa Dios, nagpanalangin ka natong tanan. Salamat kaayo Sister Rosa Chin. Ato igsuon nga nanog ka diha sa Taiwan. Paday na akong gidasig ang matagusa sa pag-share sa atong programa. Lamang karon nga mga oras hapit na pud sugod kong manamilit. Atong oras mga kaigsunan alas 9:23 na sa kagabion. Matod pa ni Nelbert yo bulod dili day balod. Bulod de Pastor, dili na balod. Salamat kas correction Pastor ha. Salamat Pastor and God bless. Payong gabi ni Maria Helen Hamilnoho. Onya si Pastor John Rilky Tudlas matod pa si Pastor Vinci Rubin, Pastor listener nimo sa programa nimo maoy nagkompos sa kantang Ihalad Ko Jesus naa sa ako YouTube channel. Oy salamat kaayo ni Pastor Vinci Rubin. Mayong gabi may pakiguban no. Salamat kayo sa mga hiya sa pagpangumpos o mga awit makalangit. Mayong pakiguban ni Malin. Good evening Pastor. Salamat kayo sa imuhang kinabuhi. Salamat sa Ginoo Sister Malin padayon. Samtang doon na pa'y panahon. Ikaw ug ikaw lang Ginoo. Nagilain mga kaigsuonan siya ra gyud ang atong Ginoo. Adto ta sa pag-ampo mga kaigsuonan sa dili pa ko manamilit atong pasalamatan ang Dios sa mga pulong mensahe nga atong nakatunan sa atong pananguban. Ako kamong gidasig sa pag-ampo ug mag-inampo ay ta. Dili na to pakyason ang atong kaugalingon sa mga pulong pagtulunan nga atong nakatunan sa balaang kasulatan. Pag-inampo ay. Amahan na mo nga Dios sa makagagahom. Salamat o Dios sa mga pulong nga nagatiman ka namo, mga pulong nga nagpasidaan og nagmaymay og nagpahigmata ka namo sa angay namong buhaton sa samtang nagpuyo kami sa kalibutan nga naghinapos na mga panahon. Salamat Lord sa imuhang pag-atiman o pag-amuma ka namo, imo kami gipanalipdan sa mga pulog mensahe nga amo karong nasabtan kami o Dios dunay nakatunan. Among itugyan na usab ang among kinabuhi diha kanimo diha sa samtang kami mamahulay mga tulog bisan pa sa mga kaigsunan nga niining mga takna padayon pa silang nagtrabaho. Among gipangayo ang padayon nimong pag-atiman o pagproteksyon kanila. Salamat Lord nga imo silang taga-kadaugag kaluwasan sa tanang panahon. Bisan pa kanamong mamahulay uban ni o proteksyon ni kami. Ilayo kami sa mga disgrasya sumala sa imong mga saad.
Layo kami sa bisan unsang mga problema, linog uban pa. Salamat o Dios nga imo kang may safety kanunay. Ug dili gid kami mabalaka kay dunami Dios nga nagbantay kanunay sa mong pagpuyos kalibutan. Among isalig itugyan diha kanimo Amahan among kinabuhi. Salamat o Dios sa imuhang pag-atiman niini. Pinagi sa mga pulong nga among nadunggan na sabtan. Tabangi kami nga amo kining maikinabuhi samtang kami nagpaabot kanimo. Dili gid kami mapakyas niini tungod kay ang imong mga pulong dili man gayod mulubay kawang. Matuman gayod ang imong mga saad. Salamat o Dios sa tanang mga panalangin nga imong gihatag kanamo o pag-atiman sa tanan o pagtagbo sa tanang kinahanglan. We declare blessing sa matag usa sa pangalan ni Jesus. Amen o amen. Kini niyo igsuon Pastor Gideon mo ingon na usab sa ato nga programa ang pulong sa Ginoo atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. God bless o good night sa tanan. Pagday mag-aawit kanimo Amahan Jesus, magahalay mga pagday mag-aawit kanimo Amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah.